na para kang, sorry sir, nagtatanga-tangahan. Salamat po sir. Pasensya na sir. Your Honor, with all due respect, Your Honor, I personally took offense. May the chair replace the word nagtatanga-tangahan with feigning ignorance? Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250. Kakuan kung sa inyong color. Fair evaluation sakto bago na. Ngayon mo inaon witness estupido, imo inaon nga tanga-tangahan. How about ang sa flood control? Ganun tanga-tangahan mo sa flood control? Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Tang sa laing bahin sa kauluhan ng Senate Impeachment Court, mga sukit tigpaminaw presiding officer Francis Chis Escudero ni pagawas na og lagda sa sub-judice rule nga nagdili sa mga senator judges, depensa, prosecution o bisan ang impeachable official nga mutuki sa meritiro sa merito, mutuki sa merits labot sa impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Ato sa ning i-discuss may ilang impeachment rules mga kailan o sub-judice rule karong nga buntaga mga sugit paminaw atong hatag pagtagad dong names apil to kuha to palihog names tong portion no nga mihimo og bibasa si Senator Judge Chis Escudero presiding officer sa ruling labot ani mga sugit paminaw. Straight to the point. Ato ning tagag pagtagad mga sugit paminaw no sa atong pagban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang update sab sa impeachment trial kagahapon ato sa isgutan din sa ato pagban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang 107 ka mga government officials gipaubo sa ombudsman sa lifestyle check. Straight to the point. Sa laing bahin pag-asa nakapaglantaw og dugang 7 ka mga bagyo nga mosulod pa sa nasod sa di pa matapos ang kasamtangang tuig. Straight to the point. 7 pa ka mga bagyo, imagine ato lang iampo nga wa tay baha di ta magdaog bulog sa tubig kini mong bagyo kay mahimo mahigalang mahinumdom na sa mga tao og mo na mga kaigalaan nga lahi ning impeachment trial karong VP Sara ikumparar nimo sa kang Irap o kang Corona mas highly publicized kini karon kini kang Vice President Sara Duterte timing pud manghigala nga gukod mahigala sa intelligence funds kunuhay pero di apoy flood control scandal nga wa gukura. Unya ra ba ang flood control scandal everybody can relate mo'y problema na ron kay ang matag usa Luzon, Visayas ug Mindanao makarelate dayon dali kayo ma-relate sa mga kabos sa katawhan kay ma-experience manggod sa matag usa ang problema sa flood control. Straight to the point. Unya karon unsa naman ta August. Agoy, hapit namang September, day. Mapakita na unta si Jose Marichan karong taon mahigala sa September. Pero napuhalan mga higala sa mga panghitabo. Magsige na mag-uwan-uwan. Magsige na magbaha-baha. Sa muna nga medyo hilas alang sa mga tao, kiniprangka lang ba? Maklaro mahigalang hypocrisy sa paggukod mga kagalaan sa confidential funds kunuhay. Pero wa gyud gukura mahigala ang mga sad-an sa flood control project. Straight to the point. Unya asa may dali mahigala masabot sa mga tao. Kanang confidential funds daghan pa mag-explain. Pero pag abot sa flood control wa na daghang explanation. Ang tanan makarelate kay ang tanan naka-experience o nakakita very tangible ang problema sa baha indakin. Straight to the Mo point. nay problema ron. So tagan tanig pagtagad mahigala ako dili ko against nga unsa og impeachment sige gusto niyo ipadayon bahala mo. Pero ayaw kalimti ang mas dakong problema, ang pinakadakong korupsyon sa nasod, ang flood control scandal, mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Trilyon ang kantidad mga kaigalaan. Kag imong piyungon imong mata sa mas dako nga skandal, imong gigukod kunuhay ang alleged
confidential funds anomaly. Alleged, ha? Imong gigukod kunuhay, medyo ang mga tao magkasabot na, alam mo, kapoy ka ninyo. Straight to the point. O gukura kining duha. Para klaro-klaro, no? Taga-tarig pagtagad lubutaga sa mga kaigalaan sa atong pagbanuban ning atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the Kay point. dali mang ma-relate ang mga tao, dali man magkasabot, dali man maka very relatable sa mga tao ang baha. Mo na'y prangka-prangkang istorya. So magsigig impeachment, magsigig baha, Straight to the point. unsaon naman lang na ron. Ato niya tagag pagtagad ron mutaga mga kaigalaan. Unya, ang atong pagpadayong pag-discuss, nagkaanam og sigig impeachment, nagkaanam kaklaro may galang. Porbida so far, ha? Medyo ikapila naman kaadlaw gahapon ay. Ika 19? Ika 18 na. So pila na may gasto? Ay 90 na, tanawa. Ika 90 na. So nana sa 475 million ang gasto mga sukit tigpaminaw. Straight to the Sa ika point. 19 na katuig, 19 times 25 million per day. 475 million day. Sakto ba ko day? Tanawa. Straight to the point. 475 million na ang gasto kay kada adlaw 25 million god, ha? So kining 475 million kung imo ni mahigalang gi tabang alang sa mga kabos, gipalit og pagkaon sa mga kabos, daghan na untang mga tiyan nga dili magutman. Straight to the point. Pero sige lang, mao man kay padayon magyud ka, okay. Pero ayaw kalimti ang mas dakong anomalya. Straight to the point. Pero ba fair ta ba? Asa naman mahigala ang pagpanggukod labot sa mga sad-an sa flood control scandal? Straight to the point. Kumusta naman si Dudong Martin Romualdez? O mapadayon ang impeachment for 90 days mga higala, mahuman. So 90 days times 25 million per day, abot og 2.2 billion kapin. Straight to the O point. na gastuhon mga sukitig paminaw. Tagantanig pagtagad robutaga sa atong paban-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan nyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Público, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. So kagahapon ang padayon sa ika-day 19 sa impeachment trial, pero don't get me wrong ha, og moingon nga ipadayon ko ng impeachment, ang akong baruganan okay, pero ayaw kalimti ang lain pang mga issues nga mas dako ang flood control project, ang flood control scandal. Kay mo ni ang relatable nga issue nato ron nga matag usa, dali kay masabot, dali kayong masabot sa katawhan kay ang mga tao naka-feel o naka-experience, nakasinati sa baha. Mo na'y prangkang istorya. Pero ipadayon ng impeachment trial, para pabor po na sa akong kabahin kay daghan matag issues in Daikin. Kana pa hinuoy mo daghan akong followers. Buyag nga. Sige, padayon mo sa atong kuan, atong mga gidasig sa atong mga padayon sa pag-follow sa atong Facebook page, Attorney Rufil Fernandez Banyok, no? Kini ni amo ni ang atong official FB page mga sukit ti paminaw, kining Attorney Rufil Fernandez Banyok kanunay checkmark nga blue. Nya doon tay 1 million followers mga sukit ti paminaw. Nya na po tay YouTube channel Attorney Rufil Banyok gyapon nga YouTube channel, no? So mo nang maingon nga di ta sa ako mong kabahin kung kaning impeachment ba kanabang dako kay kwarta magasto ba, kung gastuhon ni mahigala alang sa mga kabos o project mahigala pagpugong sa baha nga dili mo anak sa mga kalsada, dako na ning tabang o gipalit ni mahigalag mga pagkaon alang sa mga pobre, dako ng tabang. Pila naman ka classroom sa matukod anang 2.2 billion kapin unya nga budget mahigala matag adlaw o gumanon ang 90 days nga impeachment trial. Straight to the point. So manang para nako, mayon taog yun, ako na nila nagmaayo mga sukitig paminaw, pero sige lang, padayon impeachment, okay. Ang atong maruganan mao nga, ang uban nga mga anomalya, ipadayon sad sa pag-imbisigar. Kay mas dako man ang anomalya, mahigala sa flood control scandal. Kini impeachment, magkagilaan, okay na po, ipadayon kay, makanapahinuoy kada adlaw na tayo sigutanan. Naman yun na, so atong sundan mga higala matag adlaw, kunyang atong mga listeners dili mga higala mangayog update sa DYHP RMN Cebu,
Kay nata mahigalay mga anggulo nga ato mahigalang gitanaw o kita musultis kamatuoran o ang ato mga analysis mga higala nga diin ang masa makasabot gyud. No unsa na ning mga panghitabo karon. Straight to the point. So na gahapon dunay ruling nga gihimo sa Senator Chis Escudero may labot sa subjudice rule. Labot mga higala sa kini ni ang impeachment nga nagpadayon batok ni Vice President Sara Duterte. So dunay ruling gibasa ni Senator Chis kagahapon, may labot mga higala sa mga comments sa mga senator judges, counsel mga higala sa prosecution, counsel sa defense nga dili sila muhimo mga higala og mga comments labot sa impeachment trial kay kabahin man sila sa nagpadayon nga proceedings. Straight to the point. Monay dunay ruling ana si Senator Chis Escudero kagahapon. Muna mga higala tinuray lang kung panalitan apil ka sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte or apil ka mahigala sa prosecution, counsel for the prosecution, dili ka mo gamit sa social media nga mga comments uban may labot sa proceedings. Ang barugana ni Chis Escudero kagahapon sa rulings nga okay lang ang third persons muhisgot ana katong way labot didto mahigala sa proceedings katong mga appeal lisod sad, no? So dunay rules ana mahigala sa impeachment. Muna nga mopili ka kung ganahan ka mahigala nga mo dangop sa social media ari ka sa radyo mga sukitig paminaw dadi ka mo appeal dito sa impeachment o at appeal ka dito dadi ka mo tingog mahigala sa kwan. Basic man na actually bisan sa mga regular courts mga sukitig paminaw di man na nimo pwedeng dalhon sa social media day. So kining ruling ni Chis Escudero kagapon sakto ang iyang ruling mga sukitig paminaw. Di na lang ko mo mention sa mga kinsa ni mga lawyers, kinsa ni mga senator judges ato lang i-discuss ding kang Chis Escudero nga ruling kagahapon. Pero while nagbasa si Chis Escudero sa iyang ruling, ni-issue og statement si Vice President Sara Duterte. Unsa man iyang statement? Atong basahon sa ni atong i-take up ni statement ni VP Sara, pero kining iyang statement dili pa ni covered sa ruling ni Senator Chis Escudero because ang ruling mo nag-explain ni Senator Chis gapon moving forward. So dunay prospective effect ang iyang ruling. Dili retroactive man na. Dili man na retroactive. Buti pasabot may gala kung dunay balaod ba nga ipasar, dunay ruling nga ihatag. Okay na to kato nang labay na, dili to sa effective pa. Moving forward, mag-careful na. Affected na moving forward. Muna nga si Vice President Sara Duterte nagngita ron og spokesperson. Labot ani kay spokesperson si Attorney Michael Puwaman. So si Michael Puwa magbili siya. Og spokesperson ba siya? Dili siya ma-appeal dito sa defense team. Og mo prefer siya mas mo decide siya nga adto sa defense team dili siya mag-spokesperson. Mo ni ang dunay ruling nga gihatag ini si Senator Chis Escudero mahigala kay magyagaw naman gikan dito panalitan wala mga higalay order nga sama ana. Inighuman dito may gala sa impeachment trial, mag-i-hide post Facebook ang mga kwanday. Mga prosecutors, ang mga side sa prosecution, ang side sa defense. Mahimong trial by publicity hasta mga senator judges. So muna nga, kadtong mga nahumana, last time nga nahumana, okay na lang to. But moving forward, atong i-follow ang ruling nga gihatag ni Senator Chis Escudero. Ako mo evaluate sa ruling fair ang ruling ni Senator Chis. Straight to the point. With due respect sa mga abogado, mga senator judges nga doon na mahigalay mga statements kipangbuhian, sige na lang to because ang maong ruling wala sa retroactive effect. Doon na sa prospective effect. Buti pasabot, gahapon man magsugod ang ruling, so moving forward, manghinaota nga musunod na sila. Musunod sila tanan. So, gahapon po may isog statement si Vice President Sara Duterte. Labot ni sa mga nanghitabo sa impeachment trial unahon ta sa ni pag-take up nadia dong ang kanana ang kuan kini ang statement ni Sara mao ni atong basahon unya ato mahigalang i-explain atong hubaron sa Binasaya kutob sa atong mahimo unya atong i-explicar
Morning statement ni Vice President Sara Duterte. Prove the impeachable offense. Prove it with evidence, not insults, speculation, or political theatrics. Straight to the point. Mao ni ang title. Ha? Pamatud-i ang impeachable offense. Impeachable nga kaso. Pamatud-i pinaagi sa ebidensya. Dili sa pagpanginsulto. Dili sa espekulasyon o dili sa pamulitika. Straight to the point. Mao ni ang title ha. Ato basahon may gala. Prosecutors and members of Congress who want to legitimize the two impeachment complaints filed without a shred of evidence should be confident in the strength of the case. Matod pa may gala, sabi na siya pa, ang mga prosecutors o ang membro sa Kongreso nga gusto muhimong lehitimo sa duha ka impeachment complaints nga ilang giduso nga way lig-ong ebidensya. Kinahanglan nga mosalig sa ilang gituhuan nga lig-on nilang kaso, batok nako, matod pang Vice President Sara. They should not be fishing for evidence during the trial or desperately try to turn something they wish to be true into a wild story of alleged wrongdoing. Matod pa. Dili kay managat og ebidensya diha na mismo sa husay sa kaso og ganing kamot nga mamahimong tinuod ang ilang mga akusasyon. Kay so far bitaw mahigala tong ibalitawa gi ebidensya pa so far. Ha? So naning kamot nga mahimong tinuod ang ilang akusasyon. Kaya sa ato evaluation, honest to goodness evaluation ha, because ang original case ani ni VP Sara, ang original case is confidential funds, kining gituki ron. Kadto mahigalang Article 4, labot mahigala sa grave threats, betrayal of public trust, appeal ang inciting to sedition, saksak dito, sanga naman lang to day, sanga naman lang to. Ngano man tong ni sanga, kay tungod man to kang Zuleika Lopez, nga ilang gi-contempt, milaban si Sara mahigala, nagka-preskon si Sara, moto nga nagkainitay, nisanga na pod, ilang gihimong article of impeachment. Yan, nisanga na pod mahigala kay ilang ipasumon ang mga bank records. But ang original ani nga kaso, kini gyud mga higalang confidential funds. Nya nasuta man nagkaanam og katinaw karon. Nga wa pa day mahuman ang kuha. Sa stage sa kuha na pa sa stage sa kuha. Mo na tinaw karon nganong niabot naman taan ning impeachment trial nga wa pa man day mahuman ang kuha. Ako explain niya ha si Senator Mig Subiri dunay punto gahapon day. Akong ipakuha diri ni kasamang names. Pareho ko tong, dito lang so good names na akong ingon, gikan kang cheese, all the way to Mig Subiri. Ato yung explicar. Doon ay punto si Mig Subiri gahapon, labot ani. Napaman sa kuha na nga stage. Wala pa may conclusion ang kuha, nga doon ay failure to liquidate. Wala pa may conclusion ang kuha, nga doon ay corruption. Because napaman perspective period, napaniungot pas kuha mga higala, part of due process. Straight to the point. Wala pa'y konklusyon, mahitungod ni, parihan ni mahigala sa notice of disallowance, nga gi-issue ni Mike Rama, kay gipanghatag ang tag 20,000 pesos, nga calamity bonus sa mga empleyado sa City Hall. Dili pa, konklusyon nga kurakot si Mike, because ni-explain si Mike, wala ko ng kwarta na bulsa, ito sa mga tao, kaya naigo man sila og bagyo, naigo man og linog. Pero di yun ang kuha mahigala, yung kuha balik ng kwarta. Ha? Ang arakutob na wa pa mahuman, napilar pa man sila. So napa sa stage, mo po na yung hitabo sa kang Sara Duterte. Napa na sa stage in town sa kuha. Wa pa maabot sa punto mahigala nga dunay conclusion ang kuha. Nga sadaan si Sara ni ini mga higalang confidential funds. Wa pa maabot sa point ana. Straight to the point. Nagkaanam og katinaw karon wa may ebidensya diining prosecution gud eh. Straight to the point. But dili pa ko mohimo as early as now kay basi na pa laing witness nila nga mo abot. Kinsa man nga witness kaha. Mo na tong gusto mo ba patawag to sila chika. Mao magtaw eh. Ngaan man nila chika kanila chika mahigala maoy sigig kasikat dina. Di patawag to para maklaro. No? Ato sa tiwasog basa niyang statement ni Sara kay wa man ni mahigalay
di pa man ay maigo sa kan Cheese Escudero mahigala nga mando. Gi-explainan si Senator Cheese kagahapon. Kaya wa may retroactive effect ni. Prospective man ang ruling. Sumato dire. Asan to napitan ako day? Nana ko sa second paragraph day. Second paragraph. A strong case does not need the adornment of theatrics. Ang ligon nga kaso dili ministil, gamitan pag politikan hong drama. Bitaw kayo nagdaghan ang drama mga higala. Drama-drama, no? Sunod, ingon siya, a senator calling a witness stupid, kinsa man nga senator, ato nang i-discuss pagdugang. A senator calling a witness stupid, a lawyer calling me the mastermind of a scam, or another witness referring to me as a brat, does not prove a case, nor does it produce evidence. Tinuod, no? Sabi ni Saya pa, usa ka senador nga motawag og estupido sa usa ka testigo, usa ka abogado nga nitawag nako og mastermind o utok sa scam, og laing testigo nga nitawag nako og brat, dili makapamatuod sa kaso o makahatag og ebidensya. Kada bang mo ngan ka ba sa usa ka kon ba? Ayaw dili man na maoy di ebidensya danan di man na ebidensya. Makuha na hinoon, mura na hinog maklaro nga wa mo ebidensya ning kalakiha kay nigamit naman og mga pulo nga lahi. O di ka kaprobar, you have to elicit that from the witness. Kana nga mga dili kay ang abogado mo imo supply. Kaya di man witness ang abogado. Straight to the point. Di pod witness ang senator judge. So, kining dili na may moprobar, dili na mo produce og ebidensya. Insults reveal the need to feign confidence in the face of a weak presentation. Ingon Sara, ang pagpanginsulto, pagpakaron ingnon lang nga aduna sila'y igong pagsalig sa ilang kaugalingon, sa ilang gidusok nga reklamo at tubangan sa huyang nga presentasyon. Atas katapusang paragraph. Tagalog niya ni. Sige dong, atong basahon tiwas dong. Tagalog niya ni sa kwan. Kana katapusang paragraph. Mga kababayan, lubog na ang bansa sa baha at kahirapan. Pero tila walang mananagot dahil ang impeachment, ang paghati-hatian, ang 2027 budget, at ang paghahanda kung papaano baliin ang konstitusyon para manatili sa pwesto ang prioridad ng administrasyon at lahat ng kaalyado nito. Sabot na nato, no? Mga kaigsuunan na lubog na ang bansa sa baha. Grabe na tang baha na tamahigala og sa kakabos. Pero murag way manubag tungod kay impeachment, ang pagbahin-bahin sa 2027 budget ug ang pag-andam kung unsaon nga mabali ang konstitusyon para magpabilin sa pwesto ang prioridad sa administrasyon o ang mga kaalyado niini. Syukran, Sara Z. Duterte. Straight to the point. Mao ni mahigala statement niya kagahapon. Bitaw, tinuray mga kagalaan, kana bang paggamit nga, na-pattern na ni. In fact, nakabantay si Senator Cheese Escudero, na-pattern na ba? Di na ako panganlan itong mga abogado, pero na-pattern na katong scam, sunod na po abogado, gamit og scam nga termino, sunod na po nga abogado, gahapon mahigala, gamit na po scam nga termino, di man ka mo gamit, anak, because conclusion of facts man na. Di man ka witness, lawyer man ka. So, kini bang, mura ba ka nang, sa mga way ebidensya mo ng drama na lang? Kaya mong i-evaluate o klaro yun, so far. Dili pa ko mo, so far lang, mayroon ko so far. Sa ika-19 kaadlaw na sa trial, kay basin pa di ay, doon na pa, napay mo abot. Pabuto na to, basin doon ay pasabog. But so far, wa pa yun inday kin, ay. Wa yun. Doon ay punto gahapon, katong emphasis ni Cheese Escudero kagahapon, katong punto ni Mig Subiri gahapon, doon na to yung mga punto i-discuss na ko niya. Nya si Tulfo mahigala, bisag kung saan lang yung mga pulong gamiton. Di ba na mo pugos ang witness pag
tubag sa unsay gusto nimong tubag. Because the witness can only testify on matters nga naa siya'y personal knowledge. Kanang mga butang nga wasay personal knowledge ang imong pugson. Ato i-discuss unya ang kwan, pero sa pagkakaroon nato sa ipadangat ang pipila ka atong Element 558 Manila nga mosunod na karon dayon o mosunod sa mahigan atong mga lokal nga balita, balik ta sa atong dugang pangkomentaryo. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, ang nagpasunod yun ang duha ka mga hostile witnesses nga gipresent mahigala sa prosecution. Si Gina Acosta, ang SDO sa Office of the Vice President, o kining Assistant Chief of Staff nga si Limuel Ortuño sa Office of the Vice President. Nagsunod sila nga gipresent. Og unya atong tan-awon mahigala hagpato na to ang substance sa ilang mga testimonies, pero doon na po mga higalay mga pinangutanaan sa mga senator judges nga medyo foul rasad kaayo, no? Straight to the point. Foul in the sense mahigala nga di ka na pwede. Bisan labi na kadto ka sa regular court, dili man mo inana gyud ang huwes. Nganlan nimo mahigala mo to doon statement si VP Sara nga senator judge ka mo ngan ka og estupido. Naunsa naman ang kalakiha? So doon na kay konklusyon di ay kumauhon. Giganlan niya mahigalang witness estupido katos Gina Acosta. Gahapon sad mahigala si kinini ang Limuel Ortuño ginganlan sa tanga-tanga. Unsang klase sa pagka-judge si Kwan? Senator Judge Rafi Tulfo. Straight to the point. Ang judge manggod mga kaigalaan, dili lang ka impartial, you must also appear impartial. It is not enough that you are impartial, but you must appear impartial. So, kanang mga pangutana sa mga senator judges, pwede na, pero more on clarificatory questions. Pero kanang questions nga imong gi-condemn, ni-condemn na ka, wala lang kay, unsa man din ang impeachment trial, mabitanan day trial, mausik na lang taog, kunuhay trial niya, just for the sake kunuhay nga, aron ma-legitimize ning gustong tantangon si VP Sara. Straight to the point. Doon ay trial, kaya ron nga present og ebidensya, ang prosecution, mo question ang defense anang mao mga ebidensya, unya part na po sa defense ang mo present og ebidensya, mo question po ang prosecution, mo cross-examine ang prosecution. Ni amantas demokrasya nga nasod. So sa demokrasya nga nasod, di man pwede mga higala nga, Vice President na, gipili mahigala sa 32 million Filipinos, siya'y pinakadaghan og boto. Taas pagboto mahigala sa presidente. Imo lang tanggalon without due process. So kanang trial, part of due process na. So as of this time, napaman sa stage nga nag-presentation of evidence pa in the part of the prosecution. Wa pa kakabati sa mga ebidensya sa defense. Nya the way Senator Rafi Tulfo mahigala mo mangutana sa witnesses nya mo himog mga pulong mga unbecoming of as a senator judge. Straight to the point. Kana prangka-prangka na pagkaistorya mga sukitig paminaw. Kalma-kalma lang din, ay lang palabi. Ha? Kana mo gamit kag pulong estupido, foul na. Mo gamit kag pong tanga-tangahan, foul. Ipaprobar sa prosecution ang ilang ebidensya, then kamoy mo appreciate as senator judges. Muna, as of now, mahigala mo ingon ko ha, prangka-prangka pag-istorya as of now. Dili pa ko mo ingon nga, unsa gyud kay, tingali, nagpaabot ta tingali, o doon na pa'y mga witness gyud nga bumba ipabuto or pasabog ang prosecution. But so far, wa pa gyud. Mabitaw, ako ipabati ninyo sa Lacson ha. In fact, Senator Judge Lacson nga,
sakop sa majority group. Mingon siya nga, hanggang ngayon naghula-hulaan pa tayo. Tanawa na ko na, gahapon mga kakilan mo ni ang gisulti ni Rafi Tulfo. Dili pa ta mo adto sa kuan ha. Di pa ta mo dive mahigala sa meritos kaso mo ni ang gisulti. Duha ni nagpasunod ni si Gina Acosta og si Limuel Ortuño. Dili man lalay mga kagilan in the part sa prosecution nga mo present ka og hostile witness. Kaya but pasabot ng hostile witness ang interest ana dili inyo. Pero kamo may nagpresent. Di okay. So unsa may nakuha ron pag-present ni Gina Acosta. Kanas Gina Acosta og kini si Limuel Ortuño. Dunay sakto tong tubag ba ni Limuel Ortuño gapon. Sa danginganlan sa Tulfo may galag tanga-tangahan ingon si Limuel Ortuño may gala with all due respect your honor. I take offense na na imong gisulti because nagtrabaho lang siya sa iyang trabaho ug nagbantay po siya sa limit sa iyang trabaho. Straight to the point. Sama ni Gina Acosta, simple naman na. Si Gina Acosta, of course, ang iyang testimony is very limited sa pag-withdraw sa kwarta sa bangko, iya nga na, SDO man siya, giton over niya kang La Chica. Di ra gyud kutob. Angag, mapakapin sa istorya dito nga, wa man say personal knowledge. And a witness cannot testify on matters that she does not have personal knowledge. Sila Chica may dunay personal knowledge, gano'n di man niya ipatawag. Straight to the point. Maupo ni si Ortuño. Ang iyang trabaho ang pagtubag. Isip Assistant Chief of Staff. Mabita nang gihaya ng VP Sara mga kaigilaan. Makita ni mo si Ortuño. Pagpangutana bitaw gahapon na yung anong gihayan mga VP Sara. Basig paringti mo o sa baka. Ni-apply siya. Pag-ingon nga, manginahanglan ong Office of the Vice Mayor ba to? Office of the Mayor? O? Naibikansin nga apply siya. O magkabasagog ka ng kanana ang TOR, Transcript of Records, Ortuño, dawaton sa nimo dayo eh. Labi na karon ginahanglan ka og writer, kinahanglan ibutan ta Sara. Di man nakalikayan ginahanglan ka writer. Busy naman kay ng inana imong ranggo. Tan-aw nimo masko man din eh. Communication Arts, uy. DivCom pa gyud. Ay hayron ta ni. Labi na imong kanon day kamo mabe, pakita ko article ko na mi suwat ka oh. Hire. Kita nimo pagpanubag ni Ortuño, mabitaw sila mismo nakasabot sila nga brilliant witness ni. Straight to the point. Pero unsa may gihingaan ni Tulfo, karon ato ipadayon na human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, atong balikan mga kaigalaan. Kini ni ang mo behave ba o kanang klaro ang atong mga senator judges. Kanang mo gamit mo termino nga medyo foul kayo. Mas mayo og dunay makasulti unta nila makahunghong ba. Sige man lang sa patuyang mga sukit tig paminaw. Wa gyud nakahunghong nila nga kanang estupido nga pulong diha nang buhian mahigala sa impeachment court nya ikaw senator judge ka. Kanang tanga-tangahan. Nga klaro man ang tubag sa witness. Na atong balikan mahigala kini si Senator Rafi Tulfo mga sukit tig paminaw nga may nibutyag ani. Okay, atong balikan sige ko no names, play names. Katutuang pagpangutana na niya mahigala ngadto kang Limuel Ortuño, ang Assistant Chief of Staff na sa Office of the Vice President. Okay, names. Judge Rafi Tulfo, you are recognized, sir. You may proceed when you're ready, and you have 2 minutes. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyo mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po. Sir. You should. Kasi ito, ang dami. 170,000, 50,000, 200,000 each informant. So para mabigyan nyo ng napakalaking halaga bawat isang informant pambili ng gamot, dapat magtataka ka. Anong gamot kayong bibili nito? Bilang isang intelihenteng tao. Boss, I know ako you're sabi. very intelligent. Hashtag saon tani. Pila tong informant 100,000, 170,000. Mas dako gyapon Viva Max bisag unsaon.
Viva Max may gala, 200,000. Warm up pa lang yun, paldo na. Ato lang ning agi mahigala katawa. Sakitin ba kuno mga kaigalan? Kanang butanga dito na sa ubos, sa ground implementation, wala kay bawo si Ortunio kay civilian man na. Katos Colonel Chika. Si Colonel Chika kay sa Intel man gito siya. Siya gi patawag hanto nun, wa pa gyud. Way plano ang prosecution nga ipatawag. Si Colonel Chika mo man toy mo connect. Pero mo lagi na duha lagi mahitabo og ipatawag to si Colonel Chika. Malagmit, matagak si Sara, pero malagmit sad ma-explain nila Chika ang intelligence operation ug unya mahikibaw na noon tanan katawhan nga wa giday sa bisag gamay Sara. Sila Chika mo'y maka-explain ana, intelligence work man gud na. Balik rewind ko no do nyate pa bati to balik tong isa tong Viva Max dong pila ganitong Viva Max dong paldo naman kuno senator gani kuno adto di ay. Pati niya sukuha ini mahigala. Be balik ko no gamay be. Pila toy kantidad ani? Sige be. Senator Senator Raffy Tulfo. Raffy Tulfo, you are recognized, sir. You may proceed when you're ready, and you have 2 minutes. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po. Sir. You should. Kasi ito, Pause. 170,000, 50,000. Posa dong. You should. Nganong you should man nga tubag naman sa no personal knowledge. No personal knowledge. Kaya sila Chika may dunay personal knowledge. Sana iya man ang mga informant. Si Ortunio mga higala, Assistant Chief of Staff man na naaraman sa opisina. Dili man sa mga nag-implement sa intelligence program on the ground. You should. Anong you should man? Sila Chika mo idunay kuha na. Sila Chika mo idunay kay balo ana. Pero isa you should kita nawa pila ko noy gasto da sa informant kanang mga agents ba. Sige, proceedong. Sige names. Each informant. Tayo pa balik. Rewind gamay para may baon pila ganito yung kantidad para maklaro ta lang. Kaya ato man itandi sa Viva Max. Sige ko no names. Pwede ma-rewind gamay names? Sige. Mabigyan nyo ng napakalaking halaga bawat isang informant pambili ng gamot. And you have 2 minutes. Rewind. Sige. Kana. Okay. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po. Sir. You should. Kasi ito, ang dami. 170,000, 50,000, 200,000 each informant. Pause. So para... Pause. 170,000, 100,000, 50,000 each. Dada iti 170,000, doon na po 50,000. Mahal gyud pong Viva Max. Tana, paminawan ko na to. Sana to yung Viva Max names. Asa mo to, kinakalimot pila ganito sa Viva Max. Katong si Senator Paldo ng daan. Asa to, no? Nakay video da. Ibalik ko no to gamay be. Para ato lang magkumparar ba ang presyo. Kanalaban trabaho sa informant mga higala di pa nalalim kay sa Intel nga kalibutan mga higala kuyaw na Roel Karante. Wadtog ka sa kon nguha kag information ba. So purchase of information na. Kuyaw na. Pero ang gibayad mga higala na ay 100,000, 50,000. Ang dili kuyaw ka ng Viva Max. Yahay ng trabaho Paldo. Asa man tong Viva Max dong? Ato kani be. Balik sa kuno kay Roman. Bawo anto pila ganito yung kwarta ni gani. Sige kuno dong. Sige. Play. Sabihin na kahilera sa mga senador, ganyan. Meron po. Senator. Senator. Naku po.
Iilan lang ang senador. Naku po. Ala. So, iilan lang. Si Senator. Magkano Ay, si in-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250. 250 to 300. Wala pang nangyayari 200 to. Wala sa 250 to 300 mas dako pag yun sa informant. Si Senator. Magkano Sige dong. Mas dako pa mas dako pa. Palag sa may galang 170,000, 100,000, 50,000. Pero mas dako pa mahilati pa lang ha. Si Senator, sige ko na. Balik ko na dong. offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. Kuyawa, mahala dayo eh. Mahala dayo mga higala. Kinsa ni nga senator, bay, padayon sa nato. Kaya naman sa unahan. Padayon ko no names. 150 to 300. Yes. Wala pang nangyayari to. Wala pa po. Ganun ang senador, ano? Grabe, no? Napaka, no? Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oo nga, no, nga galing sa tax. Mas lalo siya, no? Ay, nako. Okay. Tapos, okay, ito question ko ngayon. Yung mga minention mo sa aking mayor or senator, Yes. nakita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to? Wala siya. Wala. Wala siya. Wala sa listahan. Wala siya. Nandun sa hearing, yung mga nag-offer? Nandun. Nandun. Oo, nandun, syempre. Nako, okay, ito na lang, final. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ko initials lang. Pwede ba yun? Oo, initials lang. First name, last name. First name, last name. Hala, sobrang dali kasi. Sige lang. Initials. Initials. Gitna na lang. Initials. Okay lang. Ano siya? May Y. Why? Why? Tapos ano yung last name? Hala, ang hirap na ito. Kinakabahan The first letter ng first name. O, sige. First letter. First name. R. R. Last R. name. Hala, wag na. First letter ng last name. First letter ng last. Sige. Wag first letter. Last letter ng last Last name. letter. R ang first name, di ba? Opo. Last letter ng last name. F na lang. Ha? F. F ang last name. Opo. Yun ang last letter, yung elf? Hindi. Second. Pangalawang letter ng last name. Opo. Okay. Si Senator. Sige, sabtanan, katong letter R nga. R nya na Y, o nya dayon na F sa last name. Mahala gud ang kalaki, mahal pa sa informant ng kalaki, ha? Unya ato ipadayon mahigala iyang ginganlan og kanana ang tanga-tanga. At tagsaon na to, ha? Tagsaon na to. Ato balikan si Rafi Tulfo ron. Human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Di point. lang nato malikayan nga ato makumparar kay suko man gid kay si Tulfo. Suko gid kay siya nga nganong nagasto ning kwarta sa usak informant 50,000 ang gihatag. Day usa 100,000 ang gihatag. Suko kay siya. Sa iyang pasuko-suko di kita makalikay nga makumparar nato mga higala sa dunay gihatagan nga Viva Max sa 60 star ba ni ngani? 60 star no? Masayaw po sila nya mo kuan artista man sa guning nani nga kana mga artista sa mga sexy kuan ba ha? Mahala day na kay 250,000 to 300,000 paldo kayo. Tipal lang. Wala pang nangyari na ha. Tipal lang. Nakuha de gasto ning Tulfo. Ay si. Waman to maklaro Tulfo kay ingon man to letter R na letter R ang pangan R o nya dunay Y, nya dunay F ang apelyido. Pero dako nang gastuha oy. Ha? Kini mo gino mga sikat mangguni nga mga dancer sad sila. Basi mo nakamahal ani siguro di tingali. Okay, no? Kay nawa de ka mga gwapa nga kwan do na may uban nga kwan siguro di na, pero di man siguro na nakamahal pa siguro.
Di ka senador, ano di ka ka-afford, ano eh? Inanaki nga, salig lang kag, imong, mangupras na ka na, di ka ka-afford, eh. Mangigil lang kakabaka, di magsilbi. Pero mga sikat ni sila, kay katubay lang sa una, may kala, mga guwang-guwang naman itong mga 6 bombs na, no? 6 bomb dancers. Kato mga 6 bomb, itong katong mga kuan. Kanta bito na sa to, tabangin ko kanta to, sayaw to katong espagiting pataas, pataas at pataas, espagiting pababa. Ina na ba? Sinsa lang sa kung tingo ka kayo mo na pagaw-pagaw na kung tingo gamay mga sukintik paminaw. Gawas nga more or less pagaw-pagaw pag Pero mo to, so mahal ni sila kay sikat man. No? Katong 6 bomb nga dancers naman to sila. Pero nindo to ilang mga sayaw sad. Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang baywang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Mo to yung mga sikat sa una. Sundan ato mga Viva Hot Babes. Unsa man to katong Viva Hot Babes, mo to nga buo. Basketball, basketball, ang saya-saya mag-basketball. Mayroong 5, mayroong 3, pero gusto ko ang 1-on-1. Mahal sa to sila kay sikat man po to kayo. Basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball. Ang kani karon ni sikat mang higala kaning Viva Max. Pida mahala mo din ng Viva Max dai kay? Ha? Oh, lima kana 250 to 300. Kana pa lang daan. Paldo na. Be, usbar ko to gamay dong be. Paldo pila to 250,000 mahal lagod ay ng kalakiha oy. Ha? Di ni magsilbi ni kalakihang. Mag-informant lang ka dito. Gamay ray makuha nimo delikado pa imong kinabuhi. Kini. Ay, pas pulis ni. Ibalik gamay ito dong, katong 60 stars dong, sa Viva Max. Kani. Interview mo gunis ko. Kasi nga ng interview, dili man si Boy Abunda. Kasi man nga ano niya. Podcast mo guni. Nya, kon bebe, ato pa pinagbalik be. Pila to. Sige dong. Senator, magkano Ay, si ino-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Palang paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. 250 to 300. Wala kang nangyayari to. Wala. Mahal Magkano lang. ng senador, ano? Grabe, no? Napaka, Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oo, galing sa tax, mas lalis na yun. Ay, nako. Boss dong. Okay, arita balikan ta na may say Tulfo be. Mo to yan nasukan mahigala ang kantidad. Sige. Padayon ta kay iyang ginganlan ning wito suko ka siya, ha? Be atoy padayon mahigala Senator Raffy Tulfo. Okay. Proceedong names. Sige. You are recognized, sir. You may proceed when you're ready, and you have 2 minutes. Mr. Witness, sakitin ba ang marami sa inyong mga informants? May mga malalang sakit ba sila? Sir, that I would have no personal knowledge po. Sir. You should. Kasi ito, ang dami. 170,000, 50,000, 200,000 each informant. So para mabigyan nyo ng napakalaking halaga bawat isang informant pambili ng gamot, dapat magtataka ka. Anong gamot kayong bibili nito? Bilang isang intelihenteng tao, I know you're very intelligent, you're very smart. Did you not try to ask? O at least nagtaka? Baka may rheuma, arthritis, nagpapakimo, you should have asked. At kung mga bata nga, inquisitive yung mga bata, anong gamot ang bibilhin mo? Paghingan mo pera ng bata, kunyari, Toy, pahingin pera, bili akong gamot. Anong gamot bibilhin mo, kuya? Bata yun grade 1. Ikaw pa kaya? Why? At the time po, sir, I did not ask anymore kay Colonel Chica, sir. Why not?
Because sir, I already gave I trusted what the security officer mentioned to me, sir. But it is your responsibility to know. Kasi ikaw po yung pirma doon sa AOM. Sir, in terms of the responsibility to know, sir, I'm not sure, sir, if I'm the one who's responsible to know, sir. But the So task you're to not me, sure. That means, ayoko nang gumamit ng pangsalita. It's unbelievable. It defies logic talaga, really, sir. You're not really making sense at all. Anyway, move on tayo. Yung, alam mo naman sa DOH, nagbibigay ng libreng gamot. Meron Yes, kayong mga medical assistance program. yes, sir. Oh, ba't di nila kayo humingi sa DOH? In fact, by the hundreds of millions and billions, nag-expel lang dyan sa bodega ng DOH, natatapon lang. Sayang. So dapat humingi na lang kayo sa DOH. Bigyan nyo lahat ng informant nyo ng kung anong klaseng gamot. Libre pa. Nakalibre kayo. The wisdom behind how the confidential funds were implemented, sir, I cannot answer, sir, because again, sir, I am not the main implementer for the said activities. Kaya sir. nga, Mr. Smart Guy, nung makita mo na ang dami mga informant na binigyan ng mga hundreds of thousands each para sa gamot, you could have asked La Chica and said, La Chica, bakit di tayo pumunta sa DOH, maghingi tayo ng gamot para makalibre, makatipid tayo sa confidential funds? Libre naman sa DOH. Pag Office of the President maghingi, may budget, meron kayo allocation doon, I'm sure. In fact, sa Davao, ginagawa nyo na yun eh. Sir, that I cannot answer, sir. So again, it defies logic. Hindi po kapani-paniwala ang mga pinagsasabi mo. Sir, for me, it really defies logic. Sayang po yung pagkatalino mo rito. Nasira po yung pagiging isang matalino mong tao. Nakakahiya po dun sa mga eskwelahan na kung saan ka nag-aral at nag-graduate. Because ngayon, pinakita mo na nagsasalita ka na para kang sorry sir, nagtatanga-tangahan. Salamat po sir. Pasensya na sir. Your Honor, with all due respect, Your Honor, I personally take offense of that comment, sir. I actually just did my duty, sir. At the time, sir, I believe na yun po yung kailangan kong gawin bilang isang empleyado po, sir. And I did my work, sir, based on what was tasked of me, sir, including the limitations that I can do to the duty that I will be doing, sir. So you're talking about limitation. Ikaw ang deputy COS and then malapit ka kay VP Sara and then pirma mo ang nakasaad doon sa AOM. So karapatan mo po magtanong. Okay? Now, you're talking about taking offense. Paano naman po yung mga taong bayan? They're being offended sa paglulustay nyo ng pera. Lumilito na parang nilulustay ang pera dito eh. Pera ng taong bayan po ito ang pinag-uusapan natin. If you're taking offense, mas lalo pong offended ang napakaraming Pilipino ngayon. Kasi hindi mo pa naibibigay ang tamang sagot. Pero kung naibigay mo ng magandang sagot, logical na sagot, then mawawala po yung sama ng loob ng taong bayan sa inyo. Sir, with all due respect, sir, I believe, sir, this matter of the confidential fund, sir, is still pending the final decision, sir. We are currently still submitting our motion for reconsideration on this one, sir, and we still have not received any final reply on this one. What I'm talking about, sir, is yung mga sagot niyo po, it defies logic para sa isang matalinong tao. Kasi kung ako, sir, pinesenta sa akin yung mga ganong klaseng dokumento at nagtanong ako at hindi nasagot ng maayos, I will resign. Kaysa naman makulong ako. Kaysa naman maipit ako ngayon tulad nangyari sa'yo at saka mga previous witnesses. Di ba? Dalawa lang yun eh. Patuloy kang magbubulag-bulagan, pirma ka lang ng pirma dyan, nakapikit. Pero, ang consequence yan, maaari kang makulong, maaari kang makasuhan. Anything can happen. Or, mag-resign ka na lang. Kung ako, I will resign. Mapapahama ka ko dyan, ba't ako pipirma dyan? Bakit ako pipirma sa mga nakalagay pagong, piatos, pikit, etc., kung ano pa mga kengkoy na mga pangalan? I would not consent to that. Outright sabihin ko, pag hindi nyo ipaliwanag sa akin, I will resign. Period. Thank you po.
Okay. That was not a question, Mr. Orton. You need to answer. With the permission of Senator Judge Tulfo, may the chair replace the word nagtatanga-tangahan with feigning ignorance on the record. Okay, pause. I see. So, gipulihan ng cheese mga higala kay medyo foul kayo. Now, nga naman mga higala nga foul. Kani ha? Si Ortunio, isip Assistant Chief of Staff, ang iyang testimony limited ra gyud. Kung gusto kang mo dive in sa mga pangan, mga higala, sila chika, mo'y angay ipatawag. Nganong wa may plano mong ipatawag sila chika? Si Colonel Chika, ang angayan mo tubag, anak. So, kadtong tubag, mga higala, with due respect, matod pa mga higala ni Ortunio, sakto ba ito? Kana mga higalang paglulustay, wa pa man magpribahi, sakto mo tubag day nga. Actually, sir, we are currently having a motion for reconsideration because until now, naapa sa kuha pending pa. Wala pa'y findings ang kuha o doon na ba'y corruption, wala. Wala pa'y findings ang kuha kung doon na ba'y failure of liquidation o wala because naapa mga higala sa kuha nga stage. Mabitaw nang nakapangutan ng publiko ro, nag-anam o kaklaro, nganong niabot naman tayo ng impeachment, nga naapa man sa kuha day unta. Naapa man sa mga remedies available sa kuha. Og ni anang puntuha mahigala, ang Office of the Vice President still has the rights mahigala to exhaust all administrative remedies within the COA. Ila man ang katungod niya mo, motion for recon pa sila, mo appeal sila. Like sa nahitabo sa City of Cebu nga gi-issuehan of notice of disallowance tungod sa gihatag nga calamity bonus. Tag 20,000 calamity bonus. Di ingon ang COA notice of disallowance, di na pwede. So, unsay gihimo nila, wala mang pasabot na nga kurakot si Mike Rama, nga tuwa ng Mike Rama, gilustay ang kwarta, wala eh. Ni-explain sila nga, gihatag ni sa mga tao nga biktima sad sa linog, biktima sad sa bagyo. Nagdi mo sugot ang kuwag yun, ibalik. Muna nga nagsabot sila mga empleyado City Hall nga, ibanan ang ilang sweldo na dili ibulto, kalisod kayang iuli ang 20,000. Dili man na mahigala talagsaon. Daghan ang mga LGUs nga nakadawat mahigalag notice of disallowance. Si Mayor Mike Rama usa ana. Bisag si Mayor Tomas, Mayor Archibald nakadawat sila ana. Explain na nimo. So as of now, napa sa stage mahigala sa kuwa. Nganong mo conclude man ka nga nalustay nga wa man ebidensya. Ipatawag sila chika og sila chika mo sulti aron maklaro. So kining puntuhan mahigala iya pang giapil ang kanang word nga tanga-tangahan, pareha na sa iyang unang gisulti may galakang Gina Acosta nga stupid. Dili pwede sa usa ka huwis, oy. Unbecoming kayo mga sukiting paminaw. Mahimo gani sa regular nga korte may gala mo hisulti ana ang usa ka huwis, mahimo gani ikiha. Kiha ti ka Supreme Court ayo ko ginanaa. Kay si Gina Acosta, unsa ilang tubag, limited lagi ilang tubag, anak. Mayroon si Gina Acosta, wala ko ilabot na pag-abot sa dito sa ubos, wala ko kibaw, unsa wala ko personal knowledge, imo na yung pugson, kini si Ortunio. Ang iyang kahibalo diha na kutob mahigala sa being the Assistant Chief of Staff, siya may patubagon. Duda ko day, kini yan, ano, mama iyan trabaho, ang liaison officer man siya. So doon ay mga tubagonon, siya may tawgan, may gitawgan sa sara, tubagalan sa anak. Coordinate ni Gina Acosta og ni La Chica pangutana unsay nahitabo para mo imong ibutang sa imong tubag. So may gibutang sa tubag. Para ba na nang nag-hire ka ba o kanang sa imong opisina na kay communication kon ba labi ng mga dagkong corporation karon. Gi-hire kag liaison officer. Pila man kabok naman koy mga kaila nga like kani adto si bisag gani si Minerva day. Writer man si Minerva. Example ko lang ha, basta kato sa Queenie sa una. Sila si Queenie sa Freeman man to. Kanya kadto si Rodriguez bitaw si Kuan. Charmin. Dito. San style to mga writer, mga editor ng ganito. Nag-opening opening ang Vico, doon na opening to mahigalang MCW din nga apply sila. Tan-aw lang mas bita-bita siguro dito sweldo day. So doon ay mga communication address to MCWD or address to Vico, sila may patubagon day. It doesn't mean nga naman kay personal knowledge ana. Mangutana ka sa kinsa may in charge ani nga kwan nga ikaw tubag
Ikaw ba mayong writer na ba? It doesn't mean nga ko na, karon si Minerva paghapon mo nasa MCWD. O dunay communication nun, address sa MCWD manager. May nga manager, palihog kong himog liter ano ba? Atong tubagon. Mo na nitabo mahigala kang Ortonio mo nang insakan sa kang ni BP Sara, pangutanan Gina Acosta, unya pangutanan ni La Chica unsang hitabo ana. So gitubag. Ana ang iyang limited na siya civilian man guni mga tawhana. Amo implement manghigala sa confidential funds si Colonel La Chica. Mo to iyang ipatawag. Unya imong nganlan og tanga-tangahan na wa pa gani kay ebidensya. Ang imong inyo naglustay wa pa man kay ebidensya. Until now wa pa. Unya giamong pa niya mahigalang eskwelahan o asa ni graduar si Ortonio. Ngano unsa man ni graduar si Ortonio? Graduar siya sa Ateneo de Davao University. Di ka ma-offended ang ubang mga graduar ni sa Ateneo day. Ayaw apilang eskwelahan. Kana ha, ang tubag ni Ortonio og imong evaluate as ang tubag ni Gina Acosta sakto ba ya gyud? Because they cannot testify on matters that they do not have personal knowledge. My goodness, that's basic. Under the rules on evidence. Kung wa ka kasabot sa rules on evidence, ikaw may mag-careful. How can Ortonio answer questions nga magkinahanglan og knowledge dito sa activities on the ground? You cannot. You cannot force him also to answer. Let La Chica answer those kind of questions. My goodness. Yang ano masay plano ipatawag La Chica, hadlok sa La Chica? Nabalakas lag unsa isulting La Chica basi maka-explain sa La Chica? Kay ug mangutana ka who can explain about intelligence matters? Dili ka mabitaw insulti na wa man koy expertise your honor. Si Gina Acosta hasta si Ortonio. Kini si Ortonio mascom ni day, communication arts. So kada bang gi-hire ba lang nimo ba nga ikaw may in charge sa kuan? Wa pasabot nga nay personal knowledge. Bisag kita des diwa HP day kabantay ka. Nanatay communication nga kuan. Ako yung pirma pero di na madaas tong oras usahay man malihog naman ta. Palihog kong paps bi suwata na to tong DNR. Suwata na to tong kuan. Dili naman ta maka inana mo guna. Bitaw nga gi ako bitaw namo koy kulom sa pamantala ang The Freeman every Friday. Ganyan bitaw ko na mga higalag pasuwaton ko twice a week. Dili makaya. Ang kun lagi ko. Once a week lang ko. Kay pasuwaton ko nimo twice a week, di na mo daan na gyud. Kaya ako may mangunay suwat. Unya og twice a week, hindi makaya na gyud ako. So okay lang sa so, si mana ka usa lang gud. Sundi lang sa akong kulom ha na sa pamantalaang The Freeman. Sagol advertisement na sa ning ato, okay. So kana si Ortonio, nabutang siyang writer siya day. Mayo man sa kita ka sa iyang English, kay kita ka sa iyang sultian. Kay communication arts man sa Ateneo de Davao. Ako itan-aw ng ang iyang background. Ateneo graduate bachelor's degree communication arts Ateneo de Davao. Master's degree development communication University of the Philippines. Unsa pa Master of Arts in Psychology Southville International School and Colleges. Unsa pa completed diploma course Ateneo de Manila Center for Organization Research and Development. Professor siya Ateneo de Davao University. Tanawa ko na iyang educational background. Unya og masuko ka di ka kadakop niya. Ang pangutan ng Tulfo, di siya wa makuha ang iyang gusto mahigalang tubag. Nga wa mao man ang saktong matubag yun. Ganas Gina Acosta mao lagi iyang matubag. So, kung gusto ka mo dive in, ipatawag La Chica. Siya makatubag ana. Because sakto man ang Ortonio nga, sir, naman ko'y limited naman ko. Trabaho lang ko sa akong trabaho. Nya doon ako'y limitation. Kanto na yung pagpangukab, mahigala nga, ukban, sealed envelope naman day. Tuwan dito mga pangan. Di naman to trabaho ni Ortonio. Aside from that, ako ipaklaro niya sa kang Cheese Escudero, ha? Ang gi-question ko sa kuha, nag-issue sa AOM, wala bang gi-question ang mga ngan nga mga alias na di man na mo issue. It's a non-issue actually. Kato mga namina na ko ato i-point out ha. Kaning mga non-issues mo nigi padako. Unsa man 11 days ko no nagasto. Nya, issue din na nga dili man na mo issues ko ah. Ang gipadako may kala angan nga piatos na issue day dili man mo issue. In fact, mabitaw na nga there's no need for Ortonio to open the sealed envelope because
Kato mga pangan, dili maoy isyo sa kuwa. Dili mao. Ato ipaklaro, in fact na, sa pangutanan si Escudero niya, ako ipaklaro mga sukit paminaw. Para maklaro lang, ba't kini paghingaan mahigalan tulfo nga, tanga-tanga, si Gina Acosta, ginganlag estupido. My God. O ang mga tao mahigala nga, wala ikon ba? Kato mga professionals, o kato mga dili professionals, kanang tao lang ka nga normal, bitaw nga, sakto ka og moral foundation sa panimalay bitaw gitudluan tas tong ginikanan o tinarong bisa magkapobre-pobre tag gitudluan tag tinarong nya bisa pa man mahigala og kuan natay prinsipyo bisa pagtintalon kag malita di ka mo dawat kanang wa ka maka way malita involve ba. Tell me, sakto ba nang gibuhat ni Tulfo? Ha? Gawas ka to mga bashers nga nakadawat og kwarta gikan sa malita, may nga sakto sa Tulfo. Pero kaning tanan nga naminaw na koron nga fair lang nga evaluation. Ay lang mo kakuan kung sa inyong color. Fair evaluation sakto ba guna? Nga imong inaon witness estupido, imong inaon nga tanga-tangahan. How about ang sa flood control? Ganun tanga-tangahan mo sa flood control? Ako lang ni agig katawa-katawa mga sugitig paminaw. Kada kong iskandalo ana mahigalang flood control. Wa mo kakita na di magani mo mag i-postpone man gani ang Senate impeachment hearing kay nagbaha sa Manila. Kana may klarong tanga-tangahan, kakita kang gabaha, wa lang kay kakita kang gabaha, kakita kang grabe ang tubig. Asa man ang flood control budget? Asa man? Kanang klarong flood control na mali-malitang kwarta gihatod dito sa balay ni Kwan. Wa may testimonya na din, doon ay mali-malitang kwarta gihatod dito sa balay Sara, wa man. In fact, pag ingon nga na ay EOM, gikan sa kuwa, si Sara mingon tubaga na palihog, si Ortunyo ginyan, pangutan-a si Gina o si Latsika. Eh di man makatubag sa si Ortunyo na si Ortunyo tanaw na ko dahil writer nila, may musuwat ba? May musuwat nga mascom god, communication arts graduate. Mura ba nang nag-hire ka dahil ba o ka ng Kwan? May si Kwan, tanaw ito na, palga, na opening sa Kwan, MCWD. O ikaw, editor ka daan sa newspaper. Apply ta dito. O bita-bita siguro dito og sweldo. O kana mga nasa Bico, nasa MCWD, kasama na mga taga-newspaper man ang naasa ko anday. O nadugay mo suot-suot balita ba? Suot-suot balita mo doon na akong sweldo dito na. Ay! So kini si Ortonio, limited ng iyang kuan wa siya personal knowledge ito sa actual nga kuan. Panghitabo. Pamalihog lang siya dayon ikaw lay tubag ana. Yung sa man ko pag sa may substance ni pangutan-an lang sa chika maka tubag ka. So tuod man gitubag ni Ortonio, okay man ang kuha sa tubag ni Ortonio day. Nihimo lang ang kuha og lain na pud nga communication but dunay mga portions ito nga ni okay ang kuha. In fact, dili issue ang mga ngaan, dili man na issue. Dili man na may gi-point out sa kuha. Mo ning tubag sa Ortonio nga actually your honor naa pa may motion for reconsideration until now we are still waiting the final decision of the kuha. So dili pa final mga sukid di paminaw pastilan mga higala. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.